Adunay usa ka semana nga pag-ebanghelyo ang gipahikayon dinhi sa Central Mindanao Mission inubanan sa temang An Encounter with Jesus. Madasigong selebrasyon sa pagtuo ang nasaksihan, diin nakita ang kamahinungdanon sa pagdaig ug pagampo ngadto sa makagagahom. Isa sa akong mga natunan kay kanang unsa ka maayo ang Ginoo o unsa siya ka matinabangon ug unsa pod siya ka mapasnayloon niya ang mas nakadulot sa ako kay kanang even though na daghang kitag mga sala na ginabuhat kay ginapasaylo gyapon ta sa Ginoo. Ako nalipay nga niapil ko ani nga crusade ug dili na ko nakita og unsa ka butan ang Ginoo. Bisag ako unsa ko ka masasala og na dasigon po ko nga sige ko attend ani nga crusade. Ang mga mitambong nakasagop og mas lawom nga pagsabot ug paglantaw mahitungod sa balaang kasulatan. Praise the Lord mga kaikilsunan kay natapos na gyud ang atong gipahigayon nga seminar dinhi sa Central Mindanao Mission og daghan ang mga katawhan nga ato na uban nining dapita aron lang gyud sa pagpatalinghog sa pulong sa Dios. Ang mga partisipante na puno sa kadasig ug nabuksan ang ilang kasing-kasing. An encounter with Jesus through Dr. Luisito T. Tomado. Usa kini siya ka exposition sa life sa mga katawhan nga nausab sa na-encounter nila ni Jesus. Alipay kita bisan pa sa mga kaigsuonan ang dakong revival sa atong kinabuhi og daghan usab nga mga seminarians pipila kanila magadawat sa Ginoo nga personal lang Ginoo ug manluluwas pinaagi sa santos nga bautismo. Pinaagi niining programa, mas napalig-on ang pagtuo ug mas nasabtan ang gugma sa Dios. Mga kaigsunan, labi na gid sa atong bago na bautismo. Padayon ta sa pagkalagad sa Ginoo. Kay unsa ra man ta diri sa yuta, we are nothing, but in heaven we will be somebody and we will be with Jesus throughout eternity. Ang maong kalihukan nakapahimamat sa mga partisipante kang Hesus, diin adunay 58 ka mga hamiling kalag ang midawat kang Hesus Kristo nga ilang personal nga manluluwas. Ang kalihukan nagpadayag sa kamatuoran nga ang ebanghelyo dili lang kutob sa mga pulong kundi usa ka aktibong gahom nga nagdala og tinuod nga usaban sa kinabuhi. Kini si Kizaya Roa alang sa Mispa Live News and Commentary.